Gani nakapadagan gyud ang syudad og mga buses aron motabang pagpasakay sa mga pasahero. Samtang sa laing bahin, kapulisan andam na usab sa paghatag og seguridad sa pagsugod na sa Semana Santa ug mang-adlaw nga mauna ang Palma Sunday o bendita sa Lukay. Ako na nga tunin tan-awon kasamang kinsab kay tungod kini mahal na ang mga tihan sa mga barko. Sa man ingon ana ba naghapon dagway kadaghan ang bulog sa mga pasahero nga muuli mga sukindig paminaw ngadto sa ilang probinsya. Kay matod pa nila mas may magdaginot karon panahon na kaysa kanang na ang kanang mo biyahe ana bulo bakasyon, pero hinoon dili man na ingon nga bakasyon unsa kay sagara nato nga matrabahante dinhi sa Sugbo taga probinsya man, so tuwa dito mo kauban na ikauban ang pamilya. So muna nga kanang naa nga ato ning atagan sa pagtagad mga sukindig paminaw.